Na-impeach sa House of Representatives si Vice President Sara Duterte. Human mibotar ang kadaghanan sa mga kongresista ug mipabor sa impeachment complaint batok kaniya. Sa opisyal nga ihap sa boto, 255 ka mga kongresista ang miuyon sa impeachment. 26 ang misupak, samtang siyam ang nag-abstain. Ang maong kalihukan nagtimaan sa usa ka dakong panghitabo sa politika sa nasod. Nagpahinumdom sab si Akbayan Party List Representative Shell Diokno sa Senado nga kinahanglang tarungon sa Senado ang gisaka nga articles of impeachment ni VP Sara Duterte gikan sa Kongreso. Kini tungod hugot matod pa nga subayon ug bantayan sa katawhang Filipino kung unsa ang proseso sa Senado sa maong impeachment sa bise. Human nabutaran nga isa ka na sa Senado ang articles of impeachment ni VP Sara. Formal nang gitapos ang sesyon sa Kongreso kagabi alas 6 adlaw nga Lunes, May 11, 2026 ug ipadayon kini karong hapon alas 3 mga kasama adlaw Martes, May 12, 2026.